Pasado na sa first reading sa Konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang ordinansahon nga mopatuman sa amnesty program sa mga sakyanang na-impound tungod sa lain-laing violations. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa sesyon sa Konseho sa Dakbayan sa Mandaue gipasara sa first reading ang proposed ordinance. Kini ang paghatag og amnesty alang sa mga tag-iya sa mga sakyanang dugay ng nga-impound sa storage area. Kay puno-puno na kuno og gusto ang syudad nga mapahawan gyud kini. Sa amnesty inay sa inadlawng kwenta sa storage fee, flat rate na ang bayaran. Nakapaybaw ta og sayo sa mga kuan hingtungdan kay aron makaandam sila. Pero kuan ha, 1,000 na lang ilang bayranan pero mubayad pa sila sa ilang mga violation. Bana-bana sa Committee on Transportation, mga Abril pa mapatuman ang amnesty program na implementar kini kaniadto apan menos ra ang nikuha sa ilang mga sakyanan. Ang atong gipaningkamutan nga madaghan ang maka-avail sa amnesty. Sa datos gikan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, ubay-ubay pagyud ang mga sakyanan nga wala panguhaa. Pananglit sa tuig 2019 nadakpan nga wa pa makuha, dunay 313 ka mga motorsiklo nga atua didto, 13 ka mga tricycle ug 3 ka four-wheeled vehicles. Sa tuig 2020, 242 ka mga sakyanan ang wa pa makuha, 221 usab sa tuig 2021. Samtang 242 ang nahabiling unclaimed vehicles sa tuig 2022 ug sa tuig 2023, 343 ka mga sakyanan. Musumada tanan og 1,428 ka mga sakyanan gikan 2019 hangtod sa 2023. Wa pay labot ang masayo pa gikan 2018 paatras nga hangtod karon nagpabilin sa impounding area. Butang nga matod sa labaw sa team kung makuha-kuhaan kining gidaghanuna dakog ikatabang para mahawanan ang impounding area. Tungod kay nagsigi pa man gyud ang ilang pagpanakop karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.